Ko'y mga anak, ingno, hibaw ko human na mo ang boto, pero og tan-aw ninyo nga maayo ang pagkadaan nila sa syudad, ako, mangayo ko sa inyong tabang. Human naman magboto, bawa naman po. Salamat na lang po sa inyong pag tabang kanila. Unya, ako ni ara sa Davao. So, basig civilian ako, ug unsa may akong mahimo nimo, sama sa akong giingon ni adto pa pagsugod nako pagkamayor, ako si Rodrigo Duterte magpabilin inyong sulugoon. Daghang salamat. Oo. Thank you for watching Politiko TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.